Gingong membro sa grupo sa mga tulisan na patay sa kapulisan sa Cagayan de Oro City. Sa ito ang dugang detalye, pinaagi ni Clyde Magascas. Clyde! Real misukol kuno sa kapulisan ang sospek gamit ang kalibre 38 nga baril ni ini. Patay ang usa ka gituhang tulisan sa Cagayan de Oro City sa gilusad nga follow-up operation sa kapulisan pasado las 12 sa kadlawon sa Coastal Road sa Barangay Gusa. Ang sospek naniun matud pa og baril sa usa ka lalaking naglingkod daplin sa Coastal Road samtang naghulat sa iyang uyab dihang giduol sa sospek nga si Wilson Galvez ug nagdeklarag tulis. Nakuha kuno gikan sa sospek ang wallet sa biktima. Pipila ka minuto daling misitoy ang biktima sakay sa iyang motor ngadto sa police station. Ang kaning biktima dayon kay ang iyang susi sa iyang motor nakabutang sa iyang upper nga sinina kan iyang sweatshirt so wala mabantay ang naaday siya susi sa motor mo na nga paglakaw sa kaniyang suspetsyado nagdali siya karon og angkas ang motor ni report din dayon sa tuang stasyon. So timing kayo nga naatad rin naapod ang atong mga operatiba. Sa gilusad nga follow-up operation sa kapulisan, nakita ng sospek sa unahang bahin sa Coastal Road sa Barangay Lapasan. Apan ang giduol sa mga otoridad og nagpailang pulis, may pabuto sa iyang 38 kalibre nga baril ang sospek batok sa kapulisan. Nagpaila sila nga pulis ug diin kini naigikuha nga pusil sa iyang sling bag unya kini nagpabuto sa ato ang pulis. So since ang ato ang pulis kay nakapangandam na wala sila gid kaluoy sa Ginoo, wala sila maigo unya naka-retaliate, naka-return fire ang ato ang pulis. So gawas sa baril na recover sab sa dalang bag sa sospek ang upat ka sachet sa gituhang shabu, mga drug paraphernalia ug ang wallet sa biktima. Duda sa kapulisan nga gikan o padulong sab ang sospek makigtransak og ilegal nga droga tungod ra sab sa mga ebidensyang nakuha gikan kaniya. Wala na matag pahayag ang biktima sa mong tulis, sanglit na hadlok kini sa iyang seguridad. Labi pa nga nasayrang miyembro sa Batang Mindanao 29 kon BM29 ang napatayng sospek. Ginasubay karon sa kapulisan ang background sa mga sospek nga matud pa posibleng na priso na kaniadto. Sumala sa kapulisan ipadayon gihapon nila ang pag-file og kaso batok sa mga sospek maski og patay na kini. Real? Okay, daghang salamat Clyde Magascas.